Nagpasalamat kita sa Dios nining kahigayunan nga luyo niining maong pandemya nagkatapok gihapon kita. Nagtapok sa pagsaulog sa atong kapistahan, agig pagpasidungog sa atong mahal nga patron, ang Birhen del Pilar. Pasalamat, pagdaig sa Dios nga naghatag kanato niining maong kahigayunan, luyo niining nilain nga panahon, diin nagatubang kita nining maong pandemya. Unom na kabulan ang milabay ug ang atong pakigbugno, pakigatubang nining maong virus nagpabilin gihapon. Ang uban kanato gipulan na, gikapuyan na. Ang uban kanato gibati na o gitawag nga kakulang sa kagawasan sa gusto natong himuon sa atong kinabuhi. Ang uban mibati na nga ang ato ang kaugalingon nga katungod giyataka na tungod kay dili na kita makahimo sa mga butang nga gusto natong himuon. Ang uban nawad-a na og paglaom. Ang uban misukom sa depression og nagkalain-lain nga mga psycho-emotional disturbances tungod sa sitwasyon karon. Daghan ang mga tawo nga nawad-an og trabaho ug walay klarong pangabuhian. Daghan sa atong mga batan-on are getting depressed and emotionally disturbed tungod kay alang kanila ang ilang kagawasan gikuha kanila. Daghan sa atong mga kabataan nalibog, confused, ug ang uban niini nisukom na sa gitawag nga mental disturbance leading to suicide. Cases of suicide increase lately. Jobless people are increasing day by day. The economy is going down. Naglisod na ang kadaghanan. Ug matud pa sa usa ka economist, if until December this COVID-19 crisis dili pagihapon mawala, worst will come 2021 economically o gitawag nato nga possible social protest and other things can happen along the way. Kini usa ka senaryo nga atong giatubang karon. Ug kining maong mga senaryo nagdala kanato og gitawag nga krisis sa pagtuo, krisis sa paglaom, ug labaw sa tanan, krisis sa paghigugma. Krisis sa pagtuo kay ang uban nawad-a na sa kahigayunan nga ang ilang kinabuhi sa pagtuo mapalambo. Ang mga misa dili na parehas sa una, ang mga prayer meeting dili na parehas sa una, ang mga retreats and recollections and seminars wa na kaayo mahatag sa kadaghanan. We are left to ourselves to take care of our faith ug kadaghanan sa katawhan nawad-a na ugana sa mga butang kabahin sa pagtuo. Ang uban nagpabilin nga matuuhon
Ang uban nagpabilin nga nagsalig sa Dios. Apan kadaghanan ilabi na gayud katong nabiktima sa gitawag nga unemployment o kalisod sa kahimtang, nag-question na ug naabagayoy Dios ang kalibutan, nangutana na, nagmahay na sa Dios, nganong gikuhaan ko nimo og trabaho, nganong gikuha nimo ang tawo nga akong gisaligan sa akong kinabuhi, ngano nga naingon ini ang among kahimtang. Daghan og mga pagmahay, questions ngadto sa Dios. Mao na nga kadaghanan karon adunay gitawag nga krisis sa pagtuo. Krisis sa paglaom kay nawad-an na kita og gana sa pagpadayon sa unahan tungod nining maitom nga senaryo nga atong giatubang karon. Krisis sa paghigugma tungod kay ang kadaghanan karon ang ginahuna mauman ang kaugalingon ug dili na ang uban. Nasayod kita nga kung kita maghuna-una lamang sa atong kaugalingon, dili na kita makahigugma sa uban. Selfishness is very strong in our society nowadays. Gitagaan kita og oportunidad sa pagtabang sa usag-usa. Apan imbis magtinabangay kita sa usag-usa, nagpahimuslanay man kita sa usag-usa. Daghan og mga tabang, mga financial aid nga gipahigayon. Apan daghan usab nga nagbagulbol nga wala sila makadawat og financial aid. Daghan usab og nabagulbol nga ang mga butang, ang mga hinabang nga angay kanila wala moabot kanila kay gibulsa sa uban nga supposed to be mupaambit niini ngadto kanila. Krisis sa pagtuo, krisis sa paglaom, krisis sa paghigugma. Unsa man ang atong angayan nga himuon aron kining maong krisis nga atong giatubang matagan o gitawag nga solusyon kung aduna man kahay solusyon nga atong mahatag niini. Mga kaigsunan, sa atong pagsaulog sa mahal nga Birhen sa kapistahan sa mahal nga Birhen del Pilar, kita gipahinumduman sa kasaysayan niini. Nagpakita ang mahal nga Birhen kang Santiago sa dihang nagkrisis siya sa pagtuo, sa dihang nagkrisis siya sa paglaom ug labaw sa tanan, nagkrisis sa iyang gugma ngadto sa Dios. Kay siya murag nagmahay usab sa Dios. Ngano man nga luyo sa akong pagpaningkamot, ngano man nga luyo sa akong paghimo sanan nga ngayon akong himuon aron kining maong katawhan muila kanimo nga Dios. Nagpabilin man silang nagmagahi sa ilang kinabuhi. Nagpadayon man sila sa ilang mga dautan nga binuhatan, nagpadayon man sila sa ilang makasasalang kahimtang. Mao kini ang mga pagmahay ni Santiago, pagmahay sa Dios nga nagdala kaniya sa usa ka krisis sa iyang pagtuo, paglaom ug paghigugma. Dinhi nagpakita kaniya ang mahal nga Birhen Maria ug misaad kaniya. Ayaw kaguol, ania ako imong inahan, andam ug tagana sa pagtabang kanimo. Padayon sa imong mga gimbuhaton, kay ania ako kanunay magpaluyo kanimo.
Mga kaigsunan sa makausapa, ania ang atong langitnong inahan. Kanunay nga magpaluyo kanato. Siya ang mubuhi sa atong pagtuo. Siya ang mubuhi sa atong nawala nga paglaom. Labaw sa tanan, siya ang mutudlo kanato sa paghigugma. Nining atong kasaulugan karon, sa makausapa kita gipahinumduman nga ang inahan magpakainahan gayud ug dili gayud siya mobiya sa iyang mga anak. Busa niining panahon sa krisis nga diin kita daghan og mga kahadlok, daghan og mga kahingawa, daghan og mga kabalisa, kaguol. Wala kitay laing dangpanan gawa sa atong inahan, langit nun nga inahan, nga dili og dili gayud makaako sa pagbiya kanato, nga dili gayud makaako nga mutalikod kanato. Ania siya nagpabilin nga nagampo kanato. Busa sa makausapa, mudangop kita kaniya, mudangop kita kaniya ug atong isalig ang tanan. Isalig ang tanan nga kining maong langitnon nga inahan. Kansang dili usab makabiya kanato, kanunay nga makig-uban kanato. Siya ang atong inspirasyon nga mabuhi pagbalik ang atong pagtuog pagsalig sa Dios. Siya ang atong inspirasyon nga maong paglaom nga nawala mubalik sa atong kasing-kasing ug ang atong paghunauna sa kaugalingon mawagtang usab sama kang Maria. Wala siya maghunahuna lamang sa iyang kaugalingon kundili alang sa kaayuhan sa uban. Si Maria nagpahinumdum kanato nga ang atong kinabuhi, it's not about us. It's about others. Nga ang atong kinabuhi, dili alang lamang kanato, dili nga ikaw lamang ang magmalipayon. Giunsa nimo paglipay ang uban. Life is not about us. It is not about our own happiness, but rather it is the happiness that we bring to other people. Ang atong kinabuhi, mga kaigsunan, sa gugma, sa makausapa, gitudluan sa kinabuhi ni Maria. Sa atong pagsaulog karon, nining inahan nga puno sa gugma, gipahinumduman kita nga ikaw ug ako, anak sa Dios, tuburan sa gugma, ulipon kita sa iyahang gugma. Ug mao kana ang ipahinumdum usab sa atong unang pagbasa ni San Pablo Apostol nga dili na kita magpaulipon sa laing mga butang kundili sa gugma sa Dios. Nga dili na kita magpaulipon sa lain pang mga butang kundili sa Dios lamang. Ug mao usab kini ang gihimo ni Maria. Nagpaulipon sa Dios, kay tanang adlaw sa iyang kinabuhi, iyang gituman ang gusto sa Dios. All her life, she lives it in accordance to God's will. She is a woman of faith, she is a woman of hope, she is a woman of love. Siya ang atong modelo, siya ang atong inspirasyon. Busa magampo kita, nga hatagan kita niya o kaisog sa pagatubang niining maong krisis sa atong kinabuhi sa pagkakaron. Pinagi sa iyang pagampo kanato, manghinaot kita, mamahimo kitang katawhan sa pagtuo, paglaom o paghigugma sama kaniya. Birhen del Pilar, iampo mo kami. Amen.